Wala ka ikyas sa mga kinumo sa katauhan mga residente sa Purok 3-D Barangay 23-C Isla Verde ang usa ka lalaking alias RL 31 anyos sumanasakpan sa silingan nga nagbinastos ngadto sa usa ka 6 anyos nga batang babay. Na interview sa DXDCR Davao kang Police Major Richin Lagnayo ang station commander sa Santa Ana Police Station ibutyag nga dali sab nga nasikop sa kapulisan og Task Force Davao ang maong suspitsado pinaagi sa pag-report sa usa ka concerned citizen og pakigalayon sa barangay officials ug sa katawhan sa komunidad. Ginoon luwas ang maong bata 15 giatiman sa pamilya og girespondihan sab sa Women and Children's Protection Desk WCPD sa maong istasyon. Samtang nasayran matod pa nga daw wala sa saktong panimuot ang suspitsado busa, ipailam gilan kini sa drug testing samtang gikustudiya na sa Santa Ana Police Station 1. Sa pagkaron naruso na sabang kasong Act of Lasciviousness. Subay kini sa Republic Act 7610, batok usab sa disgutang suspitsado.